Nak, bisa mislide nak. Ay palabi. Ito na pagis no. Isa tong isa ka. Nak, bisa mislide ang bata ba? Hello guys. Terus po siya nak. Oh, kantahe te, sige te. Labay kwanti. Pagantahe ba? Dali nak. Di ba? Wala to si mami, maabot diri. Kabugay. Yun na. Ano pag gloves? Mami ko yung gloves, oh. Hey guys. Video na. Tayo na? Dito sa ka. Nak, itaan ko to yung gloves sa kamay, nak. Nak. Anya na. Kay bugnaw pa. Isuksok sa nasa bulsa. Bukan. Bulsa dyan. Ano? Isa. Nakakay. Ti. Ito atong gloves niya may gamay, ti. Ano yung bulsa na? Ano sa? Suksok. Sunod. No. Ano? Dili. Ayos sa... Okay, dito. Ato. Ayos sa kau sa kana. Ayos sa kau kay sakit ang kamot. Asang iyang gloves? Asa gloves na magamay din nak? Labayin kita ko niya. Labayin kita na. Nak, tago na imong kamot nak. Dali sa dulo. Itay na. Bisa slide ko ba? Ayo, nak, ayo sanawang nak, binuang ni mami. Alidri. Text up pagitang mami ani ron. Ali sabi. Sakitan ang kamot dali sa. Ayo lagi anak, suksok sana sa jacket. Suksok sa jacket. Tak. Kau asa tong gloves niya kasini. Kau asa tong gloves niya dito sa taas ko. Pag yun na slide ka. Alidri. Ti, kau asa tiki ang kamot niya, ti. Asa mo gloves mo? Kita dito gloves niya kamay. Bisa naman dito. Bisa. Dali. Ano, Evan. Anak. Isa. Anak. Saka dito, saka. Saka. Dali. Sakit na yung kamot. Dali. Nya na. Asa? Minta kay sakit is kamot. Gloves. Tadi.
Kasmi, di ka madulat dito. Lapil po dito. Seryoso, magay ka. Naka ba? Nandito ito sa kwan, sa kwarto, itong orange. Ikaw. Dito sa kwarto, itong sa medyas dito. Ah, Kimi ah. Ano naman, biglag sa mga hindi. Yan na. Biglag sa mga presa white. Eh, kung maniti. Islot maning. Bahala na. Kamahan ka mo. Asa yan, kumatan yung lusot. Ano? Busog. Ang sige, itaw ito. Itaw siya. Pares mo niyo. Mo gani, itaw siya. Balik din. Ibusog yung mga mo. Ibusog din. Dapat diri. Sulod niya diri. Ilusot yung mga. Ay, ano lang, ilusot. Dahil ka na? Oh, gala. Hindi, dali lang kinipit. Ilabay niya pa ito na size. Size kapin ba ito siya? Tama, ayan na. Iskutin ko mo. Sa'yo, di siya nagmata na. Ha? Eh, isang pajama ko ano yan. Ito lang ka dali? Eh, kuha itong pajama ito sa kwarto ko. Ah, di na? Ano yun? Teka. Teka ba din? Tira na. Ilusot din yan. Ano o? Ano isabi? Kasi wala na gloves. Ako. Hindi lang ako Ako mag-vlogs. kakiyumi. Dito yung mama. Nawa eh. Eh, wala naman nag-ulan na. Ha? Nanta. Anak na. Going. We don't know ba. Kita naman nagtikaw-tikaw diri nak. Ha? Isirat ti. Kita na nagtikaw-tikaw. Di, gusto man madula agad si Kimi. Kadulaan mo dati mo mi oh. Mana samay? Okay na, imong kamot? Tarong yung busi ha? Di, ayaw lang bayas sa nang ha? Ayaw dak bi, diri. Ah. Sledge ha? Dito mo tulo na. Okay, di mo gula sa pangis, no? Ala, udo, ala. Oh, picture mo, dali na. Nak, picture mo din ako. Nak, picture mo din ako. Dito. Ayaw pa itong kagay. Uy, sakyanan. Daplin, bi. Daplin. Dali din. Uy, daplin, diri sa balay. Oh, wala na. Ano ba ito kapag naglagay guys? Ayaw, Go. diri. Dali na lang. Ayaw, dati kay hugo. Oy. Ano yun? You. Ay, bike na. Di magdagat. Labay ko. Di bike, daplin. Daplin.
Di ba kayo magdagan kayo, may slide ka. Pero wala ba eh. Guys, gusto mo guys. Kakanta mo. Nak, ayaw kayo, Mayumi. Ayaw kayo padagan-dagan ng bata. Lakaw lang ba? Lakaw lang. Guys, sidalit yung may. Oh, tara. Wala pa gamit na labayan. Okay. Paano yun? Ayaw luya, Yumi noon. Sabi si Mayumi. Nak, ayaw lagi ko na. Okay. Oh, tama na, tara na. Tara na. Tara, sulod na ta. Tara. Tulad na si Mami. Dito. Okay. Sino mo labay, guys? Okay. Okay. Lalo ka man eh. Tara, tara. Tara sa ti. Sulod sa ta, ti. Tingnan. Sulod sa ta, sulod sa ta. Dali na, kaysa pantang Mami ron. Dali na. Tulad mo, okay, may? Di, sulod sa ta, dali. Sulod sa ta, kadali. Sulod sa ta, kay pag-uli ni Mami mo. Kanto. Tara. Ate! Ate! Nakasumi. Ano ba to? Sulod sa ta, sulod sa ta, sulod sa ta. Tara. Yan na. Tara, tara, tara. Sulod sa ta. Ah, grabe sakit ang kamay. Hubuan mo ka, nak. Diyan, butas, nak. Hubuan sa ti. Hubuan yung medyas, ti. Ay, tara. Ay, maglabi-labig iced tea. Ay, ano na siya papakawag ice man kay, ano, ang itay na daw. Tara. Uy, inog, dali, mag-isakit ng kamot, ano? Ay, pag-ilay din namin, maragdangog na, oh. Nang, maragdangog na, dali-dapit, oh. Yan ang tayo na. No, gumiti, gumiti. Dara, dara. Ikaw na itong kamot sa init, tubig. Sakit ito kayo. Tara, kay lit ako. Dito sa kwan. Ikaw ng palanggana to, be. Ay, ti. Buwang ka. Sus, atang dalag ko sino, kumalak di ano? Tagkonte. Ano silig na tuloy? Uy! Sulod na ang kuan. Balay. Butas ulo. Takita na diha. Oh, dito sa... Hubasan na yung butas tulag. Init tubig, ti. Init ba, init? Ha? Hindi, ay, kaya sakit na to yung kamot. Asa, iwasan ang jacket niya. Iwasan ang jacket niya. Toro, init na ba? Sakit na, sakit ang kamot. Huwag mo ka nag-gloves good. O ba? Yan po lang tutulog sa palanggana sa akin. Sibog lang na. Init na tayo? Pag-lotion ito ha. Tama na. Lotion na. Ano lotion mo? Pag-trapos ang saan? Ito na ito. Tundo ka daw. Ha? Tundo ka. Ha? Ito na daw ka. Tuhi. Tuto nito ba? Lotion? Init na, Oo. init na. Kaya na, dali na. Alin na. Init na, Kiyome. Ha, kainit.